2025 elections. Nagsadya ang Subo. Nakamata ang katawhan. Niabot na ang atong paglaom, ang gipaabot sa mga Suboanon. Bagong liderato sa serbisyo, una ang katawhan. Kausuwagan, kalambuan, ato nang natagamtaman. Kuyog taway biyaan, kumbati Cebu, kumbati Cebu, Sa mga pagsuway, kumbati Cebu. Gobernador nga nagpangga sa katawhan. Gobernador nga nagpakabana sa komunidad. Gobernador nga naglantaw sa seguridad. People's Governor Pamela Pambaricuatro.